Tapad na ko karon si Minong Rebo, makikabi-abi ta niya kay iyang pamilya ang nagdala ni ining karong Jesus is laid in the grave. I-prepare na ni. Kini siyang kanay bang iyang okay, daan na siya. Kuan ni gi-repair na niya. Kuan pa ni 11 years na kay year 2000 ni gi-repair. So pila naman ni katuig ang inyong mga imahen? Mga 63, 1963. Ang kisang artist nagbuhat ani taga dinhira. Oh, taga si Pib Urbita. Ang imong pamilya gid ang nagdala ani. Oh. So kad daasad ni siya suga. Magdasad mo generator Oh, naa. sa likod. O niya tangtangon ning mga buwak. Kuhaon sa mga tao inig humang posisyon So pagabot ani way mabilin. hawan. Nganong kuhaon man nila? Buto sa ilang pagtuwa na kay basig buhay na siguro sila pag ginabuhi. Dili ra sad mo masuko. Ali open na ihatag ratanan. Basta di lang kuhaon ang Sa taas di lang mo saka ba. ikapila ni siya sa prosesyon unya. Karon ikaw 8. Sa 15 man na kabuok no. Mga birhin naman sa aton luyo, 5 ka karo nga birhin. So ang inyo pang mga lolo mo inaka Di amo na inahan og inyong amahan. inahan o amahan. Nganong nagpabuhat man sila ani? Di kay sa una ko murag buhay na sila sa panginabuhi ba. Nya ako ginikanan pure nga Katoliko. Siguro may naka agni niya nga may pa magpahimo ka og Pasalamat. O pasalamat niya, pahimog karo, pahimog santos. Ang amo, kang mabino ito, karabyo ang naghimo. Unya ang paso, ingon lang ana. Pero ang ako, igsoon niya, nagpuan man siya nga, mahimo ko man ni pagbuhat nga ako ra kay nakakuan man siya, nakatabang-tabang man sa kang mabino yung trabaho, nakakuha siya tikdik. Dito siya nakakaton. Dito siya nakakaton. Unya nihimo na siya, bata pagod siya, 20 years pagod. Nakahimo na siya paso ang ana. Mao pa. Oo. Nakaayo lang ana kay si Mabinoy mo sing mga 1 year yun ang usa ka pasok. 1 year pero mga 6 figure lang ang mahimo nila shoot sa usa ka tuig. Pero nga kay igsoon sa usa ka tuig makahimo siya 2 ka pasok. Kapaspas siya mo. Oo, paspas siya. Unsa may nausab ani sa 1950s ug sa karon? Ang una to mga karaan nga mo gigamit ka ng mga bombilya, mga battery ba lang asama. Lang. Kandila sa Kuano nang ipatingog ang kwan pero kapoy man kayo kay kuya man ni dagkot sunod bombilya karon mga floodlight na lang gigamit namon kay daghan gyapong tao. Niadto pa na 1950s puno na gining taga syudad at taga Cebu ano gyud. kay naibawan mi ni kay originally god gikan man god ini mga pasog dito sa Spain sa Barcelona. Unya gipadala diri gi-distribute sa mga well-known family diri. Nya pagkakaroon sila ni nag-celebrate pero kami iko na lang kami nga natampo kay pagkauman sa gubat nakahimo ni kuan paso pero ang nakanindot lang sa amo kay kami ra dili sa pagpanghambog kami ra duhay paso ani Sa Huwebes Santo. sa Huwebes Santo Lain-lain na. oh lain-lain ni So ang gigamit sa Huwebes Santo dili na ni mao. dili na ni mao Lahi sa dangkaro. katun sa kang Pilato to pagkuan. Ni ata sa balay sa mga pestanyo ni si Teodoro Pestanyo Tapad nako. Ang ilahang karo karon mao ang pagnaog ni Hesukristo sa cross. Kini siya sir kanus amni siya na trabaho gyud. 1950, Kinsay nagtrabaho ani sir? si Severino Carabio, Mao na siya gitawag og Mang Binoy. Binoy, Imuha siyang tiyo, lolo. lolo. Ang iyang igsoon nga babae, mao'y ako lola. So napunta ni sa imong pamilya Sa Pistanyo na. sa pestanyo. Mo'y nagdala ani nga balay karon Oh. sa. Kami di adto, atong amo amahan, doon na may lumber yard. Okay. O niya, magkuhan ng mga kahoy, sa pagsugod na ng trabaho, kay tulos pa na kahoy. Kuhan ka ng, walay resibo ba, di lang ibawa ng gasto, kay gikuha man lang sa lumber. Every year mao gid yung buhaton. Mao gina. Pila imong edad pagsugod nimo dinhi sa bantayan ana? Pagkaulitaw na ako,
Nagsige nagkuyo Nagsige ka na. nagkuhan dili, okay. Mao may pagtrabaho na ni 1950. Dili ka nagpuyo, aling Dili. balaya. Dito sa ako sa kaapuan. Asumuan hilang mo, Mo ani lang. matapukan aling balaya. Oh. Unsa mo yung mga butang ani nga pangwaon sa mga tao? Kanang mga kahoy nga laya nga amoy pamutang diha. Pangwaon Kanang na mga, nila. mga sagbot nga laya. Ila ng panghuaon. So pag abot ana dito sa simbahan balik, wa na na yung mga dekorasyon Wa na. nga mga karaan. Unsa may tinuhuan day ana, sir? At tungod lang sa mga karaan nga og baka kuha ka kuno na unya ituob nimo sa pokot nimo nga para sa panagat. Paso. O ipaso mo maayo ang imong kuha sa panagat. O atong tanaw ng 1887 inventory naatay 12 ka pasos nga nakalista dito nga hantod karon naa sila. Naapil na sila sa 18 ug sa kanang 19 nga gigamit sa Huwebes Santo ug Biyernes Santo. Sa among naobserbahan kanang kato silang na nag-iyaron sa 12 ka pasos mao na sila yung mga affluent family at the time. No? And they are surrounding near the church. Although karon tingali ang uban nila wa na magpuyo dool sa simbahan kay nibalhin na og subdivision, pero sa early part mga 1900 ang ilang mga great grandfathers ana surrounding the church. Ang among assumption ana nga tingali sa kadaghan sa usana nga either usa sila sa gioperan nga papaliton ana o either that is really owned by the church. Yeah. Gi-assign ra nila during Holy Week kay tungod sa kadaghan sa buluhaton sa Cora Paroko. Yeah, mga 1580 pa maning simbahan. Ang parokya gi-assign na sa Cora Paroko ug mahimo matag Holy Week, Holy Thursday ug Holy Friday, sila ay mo-attender sa karo aron pag i-procession dili na kay mabugatan ang Cora Paroko sa ubang aktibidades. Hantod karon handaw na lang na sa umaabot nga generation nila.